Regalo, regalo ni Bulkit. Regalo ni Bulkit. Regalo, regalo, surprise. Sa video sa cake. Atong cake ba sa video at tapos tayo. Wow, tinuod na gid na siya. Tinuod na gid siya oh. Tinuod na gid tinuod. Tinuod na gid ang cake. Lagi kong sakit niya. Ako lang sa telepon. One of the best gift na akong na-receive. Wow! Wow! Tarak-tarak! Tarak-tarak yung pag-enjoy sa inggit. Tarak-tarak